The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mark 1:35, now in the morning, having risen a long while before daylight, he went out and departed to a solitary place, and there he prayed. Luke 6:12. Now it came to pass in those days that he went out to the mountain to pray, and continued all night in prayer to God. Psalm 141, 1-2. Lord, I cry out to you. Make haste to me. Give ear to my voice when I cry out to you. Let my prayer be set before you as incense, the lifting up of my hands as the evening sacrifice. Psalm or Isaiah 55:11. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. Luke 11:9. So I say to you, ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and it will be open to you. Psalm 55:17. Evening and morning and at noon I will pray, and cry aloud, and he shall hear my voice. Before we start our Bible study niining adlaw, atong andamon tong kaugalingon sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ikinahanglan ang pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag kung aduna pa ba kita mga sala nga tinir nato diha o kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios mo sa ang mando sa Dios diha sa 1 John 1:9 mao ato kining isugid. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now for you unbeliever, the issue you are facing is not confession of sins, it is faith alone in Christ alone. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Magampo ta. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga imong gihatag kanamo pagtuon sa imong balang pulong. Salamat. Imo pa kami gipabuhi hangtod ni gayuna askil pa among panglawasog. Na pa'y kalantip sa among pangunahuna. Kinitanan, gumikan lamang sa imong gugma. Imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya, dili kami takos nga mudawat ni ini apan ikaw o tinumanon magayod sa imong mga saad. Salamat ni among Bible study na among ginabuhat adlaw-adlaw pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw tanan natong mga higala, mga subscribers, atong mga igsoon dihan ni Kristo. Welcome na usab, gabi-abi kamong tanan. Aniya pa kita magadupot
sa atong tun-anan nga giuluhan nato og pursuing the divine viewpoint of life. Kaya padayon ta kagahapon atong gisgutan kadtong mga punto sa doktrina nga kitang mga magtotoo na, I'm talking about believers, kita nga mga magtotoo, bidawat na, mituo na, kang Ginoong Kristo nga atong manluwas, kita luwas na, o nahimo na kitang mga sakop sa rianong panimalay sa Dios, o ang atungan suwat na diha sa Lamb's Book of Eternal Life, kita na nga tao na pag-usab, o gisuluban na kita sa pagkamataron sa Dios, mga Kristohano na kita unsa pang tanan nga atong nadawat nga mga kaayuhan, mga benefits, the benefits of salvation nga atong nadawat gikan sa Dios. We do not deserve it. We do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Kay grasya man. Now, okay, karon nga mga luwas naman kita, gimanduan man kita sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw aron kita makatubo ang buot pasabot ang atong kalag mo ipatubuon ang mando sa Dios diyan sa 2 Pedro 3:18 nga grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kini atong ibuhat adlaw-adlaw mao ni ang proseso paagi nga atong mapakaon ng atong kalag aron mo tubo. Okay? So, mao na nga duha na karon ang imong kapilian, ingon nga magtotoo, either magpadayon ka sa kanang puyo diha sa imong dapit nga may gahom sa Dios, itawag natong operational divine danosphere, laingan ini the protocol plan of God, the Christian way of life, the royal palace nga giandam sa Dios alang kanatong mga magtotoo, unsa pa, the Christian way of life. So kung magpabilin ka diha, sa diha nga ikaw nagpabilin diha, wala kay gitinir nga mga sala. You are free from any mental attitude sins, lingual sins, or overt sins. Wala. That's why naa ka nakapuyo diha sa sulod. Now, sa diha nga makasala ta, ingon nga mga Kristohanon, out we go. Yan ang dapit nga may gahom sa Dios. So, sa diha nga makabuhat ang sala, gitawag na kitag karnal. Nabita sa Roma 8:5, for those who are living according to their flesh, carnal, do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. So, either makarnal ta o ma-spiritual. Kung nagapadayon tas pagkinabuhi nga walay sala, free from any sin, gitawag tag spiritual. Kay tuwa man ta puyo dito sa sulod sa atong operational divine danosphere. Apan sa panahon nga makasala ta, out we go lagi o kita nahimong karnal. So, ang usa ka karnal nga magtuto ato nang gisgutan kagahapon is a loser. He is miserable, he is disorganized, iyang kinabuhi, confused, ubos kini siya sa disiplina sa Dios, o kung magpadayon ka na siya paglunang sa kasalanan to perpetuate his carnality, he becomes useless to God. Ato manigisgutan kagahapon. So, fellow believer, do you want to be in this kind of condition in your spiritual life? Can you afford to be in that state? Apan, it's a matter of choice. Naragyo ni mo pagpili. Again, let us repeat to emphasize din he. How do we believers become useless to God? Saman, be negative to the Word of God. Ayaw magtuon. Now,
There are common sins, personal sins committed by believers of today. Ang una, post-salvation sinning. Kadua, post-salvation doing of human good. Ang ikatulo, post-salvation evil. Kining post-salvation evil, apil na nini ang mga legalism, self-righteousness, Christian activism. Now, unsa maning post-salvation sinning? Post-salvation, but pasabot, human ka maluwas. Kay human ta maluwas, may kasiguruhan nga ikaw dili na makasala. Kay nga naman, tungod kaya na makita kinaiyang makasasala. Ning tapot naman na, sugod niya itong higayon nga kanang natao kita, physical. Ning tapot, kini nga itong kinaiyang makasasala, gumikan sa na buhat sa itong unang ginikana sa adanog si iba. No, mo to nga sila nakasala man niya itong sala nga panulundon, Adam's original sin, ning tapot podayon ang unsa kinaiyang makasasala. O tungod lagi kay naman tayo kinaiyang makasasala, mo nang kita makasala every now and then. So, mo ni sa diha nga makasala ta, human ta maluwas, mo ni gitawag post-salvation sinning. Okay? Sabta gina. Ang ikaduha, human ta maluwas, nya mubuhat man tag mga maayong binuhatan, mao na post-salvation doing of human good. Dili hapon madawat na sa Dios kay kana mga tinawhanon man nga mga maayong binuhatan. Ang madawat sa Dios kadto mga Dios nun nga maayong binuhatan. Ug naibaw na po ka, I don't have to re-explain this. Okay, ang ikatulo is post-salvation evil. Evil, dautan yun yung pagkaligalista, matarong sa kaugalingon, o kining pagka-aktivista ng Kristohanon. Yeah, na Christian activism. Sa matag gayon, nga ang usa ka magtutuo makasala, makasinati siya o gitawag og temporal death. Temporal nga kamatayon. So, mo na nga kita nga mga magtutuo should be aware or should beware in becoming cosmic. Unsa may buta-sabot ng cosmic na kining word nga cosmic, English adjective man na, gikan na sa original nga cosmos diabolicos. Kanang cosmos diabolicos meaning the devil's world. Kaya itong gipuyan. This is the devil's word. So, a believer nga nahimong cosmic tungod sa iyang pagsuod dito sa duha ka CD. CD1 o CD2. CD1, arrogance complex. CD2, hatred complex. Now, ang usa ka magtutuo nga ingnon ta nga fragmented believer is a believer whose mind nagbasbahas na. Ambot pasabot, confused, disorganized. Wa na magkadimao. I think that's the right Visayan word. Wa na magkadimao, wa na wa na matarong, nagkaguliyang na. So, confused. Hinumdumi, fellow believer, remember, temptation is not sin. Ako giningatag emphasis. Ang tentasyon dili sala. Kanus aman ang tentasyon mahimong sala. Pasulit gihapon nimo. I'm giving you a test. So, temptation is not sin. When does temptation become sin? Okay, tubag, only when we succumb to the temptation that it becomes sin. Magpasabot, kung
mapildi ta mo uyon bata, tintalon kita kakaron. Buhatan ni. Kay maayo ni, palang kaayuhan ni mo ni. Tentasyon na. O niya, mulihok na ng imong kabubuton. Mo ingon, sugot baga ko ini o di. Isi, pag ingon ni mo, akong buhaton. Diya, nahimo ng sala. Diha na mahimong sala kadtong maong tentasyon. Kay sugot ka man. No, kinsa may mahimong desisyon. O may lain, ikaw man. You made the decision to, unsa, to do it. Kanang maong tentasyon. Now, ato ni gihatag ang impasiya kay wag yun ni hatagi o gibugaton sa mga kasimbahanan. Okay? Mao na nga dakong trahedya ang atong mga kaigsuonan nga mga magtotoo, wag yun sila makaibaw ni ining maong kamatuoran. Basic ra gud ni. Mga sinugdanan ra gud ni. Yan daghan man gyud sa atong mga igsuong mga magtutong walang gyud kay bawo. Kalibog. Lagi ako kang ingon, di ba dugay nga kung sa ka magtotoo nga kanang karnal, eventually mana ang iyang kinabuhi nagkaguliyang. Miserable ra gyud siya. Produkto ra gyud siya siyang desisyon. Okay, balik ta niya tungkol sa stress 1. At sa tuigingon, Colossians 3 verse 1. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Verse 2. Set your mind on the things that are above. Now, kining verse 1 nga naghisgot og seek, pangita. Kini sa Grigong pulong is zeteo. Z-E-T-E-O. Okay? Pangita. Tagig yung mayong panguna-una. Una-una ang maayo. Okay? Ino na lang nato ana itong i-rephrase ka na. So, seek, zeteo. Verse 2, set your mind on the things that are above. Set, meaning phroneo. Sa Grigong pulong, to keep on giving serious consideration. Just keep on giving serious consideration. Hatagi ko nagdakong huna-huna, agyog maayo ka na. Now, ang versikulo 1 ug 2, kini nagamando alang sa tanang mga magtotoo to do in phase 2 of God's protocol plan of God. Kasabot ka ba? Kining duha ka mga mando sa versikulo 1 ug versikulo 2, kini nagasugo kanatong mga magtotoo nga atong buhaton kini samtang niya pagkita si kaduhang bahin phase 2 sa protocol nga plano sa Dios. Unsa maning phase 2? Believers in time. Mga magtotoo kita niining panahon. Inumdumi nga atol sa inigabot na sa judgment seat of Christ. Kining judgment seat of Christ, mubanos ni sa rapture. Musunod ayon. O ang laingaan gyud niining judgment seat of Christ. Dili man yun kay judgment. Dili man kay paghukom. This is awarding ceremony of believers. Nagkadungog ka? Mao ni awarding ceremony. Kita ba ka ang awarding ceremony? Sa mga eskwelahan, sa mga na sa gobyerno o na sa privado nga mga buluhatan nga kadtong adunay mga talagsaon nga mga kalampusan na tagan og ganti awards. Nakita man nimo ini award na unsa may bation nimo. Mudawat niya ng kung ikaw mahitungdan. Mudawat ka og award.
o mga ganti, achievement, accolade. See? Mao ni mas grabe pag yun ni kini nihabot na gyud sa Judgment Seat of Christ kay mao na ni ang awarding ceremony natong mga magtotoo. Ug ang Dios mohimo og dakong pagtasal. Tasal means evaluation. Ingnon ta hatagag pagtasal ang atong mga binuhatan kung kini human good ba o divine good. Hinumdum ko sa atong gisugutan bahin ini nga samtang aniya pata nini kaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2. Pabuhaton kita mga maayo, of course. Apan, kinahanglan ka ng maayuhang buhat, imong, gibuhat na, ginamit ang mga pulong sa Diyos. Okay? Kaya ang resulta niya na, by the way, di man ta makagamit sa pulong sa Diyos o kini mo epekto sa husto, tukma, kun natay gitiner nga sala sa atong kalag. Kasabot ka? Bisa gamay sala. Kay kun pananglitan, nagtinir kag sala, unya mubuhat kag mga maayong buhat. Kadang mga maayong buhat nga imong gibuhat, mahuog na sila og tawhanon nga mga maayong buhat. Human good. Human good. So, kana nga mga human good, sa mata sa tao, mata sa katilingban, sa mga katawan, maayo gyud. Kanang dalaygon gyud. Kay maayong buhat god. Apan, kadtong imong gibuhat nga maayo, tawhanon raman, gitandi man na sa pulo sa Dios og kahoy, kugon og dagami. Duslita ni mo na mo sila uman. Combustible. Maniyon. Apan, kung imong gibuhat ka ng maayong buhat, kay sala di si mong kalag, you're free from any sin. So, unsa man, karnal ka o spiritual? You are spiritual. So, sa diha nga spiritual ang imong kahimtang, ito ang magkasasulod sa operational divine dynasty magpuyo, then kanang mga maayong buhat nga imong gibuhat, nahog na sila og Diyos nun nga maayong buhat. Divine good. O kini gitandi, nas Korinto na, gitandi nga kanang pilak, bulawan, ug mahalon nga mga butang, mga bato. Good, gold, silver, and precious stones. Mo ni divine good. Ug kining divine good ra ang gantihan didto ni ining panahon sa Judgment Seat of Christ. Kasabot ka? So, review no, buning atong hisgutan din, ba? So, muna nga, ato gining tutukag mayo. Let us give maayong pagunahon na bahin ini kay didto na sa Judgment Seat of Christ, anha maila. Unsa kadaghan ang imong nabuhat nga mga maayong nga Diyos nun. Ug unsa po kadaghan na ang imong gibuhat nga mga buhat nga tawhanon. So, sabtagi na. So, nakita nimo? Nasabtan ba nimo to? Now, one that God is providing as believers is faith. Hinatag ra ba ning atong pagtuo? Gusto? Kay Hebrewanon 11:1 nagingon, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. O hinumdumay usab kung bahis pagtuo diha sa Roma 10:17 nagaingon nga ang pagtuo moabot kanimo pinagi sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing,
and hearing by the word of God. Onya, okay. Niya mga punto na pod nga akong dadon diha kanimo nga agi kini og painumdum kanimo. Episodio 2, 8 ug 9, popular kayong bersikulo. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, dugangan pa yun diya sa Titus 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Now, tuod, doon ay tulo ka matang sa kamatayon sa usa ka magtutuo. Now, unsa may but pasabot, tulo ka matang sa kamatayon sa usa ka magtutuo nga nahigawas sa pagkakabitay sa Dios. When a believer is out of fellowship, o panahon na niya, kung kuhaon na siya sa Diyos, kaya wala siya kapuslanan, manigingon nga, he is useless. Kaya naglunang na maging siya sa kasalanan. Wala maging siya magpanumaling sa mando sa Diyos. Isugid. O maging siya isugid. Padayon maging siya. Muna, ang tulo kamatang sa kamatayon nga agian, kanang carnal, number 1. Carnal. Kini ang misigutan, kining tulo kamatas kamatayon sa usa ka magtutuo nga out of fellowship lagi. Nahigawas man siya sa pagkigambitay sa Dios. So nahimo siyang carnal. Kanang carnal temporal. Ikaduha, cosmic death. Ikatulo, fragmented death. So, mo na itulo. Kamatang sa kamatayon, nga agian sa magtutuo nga nahigawas sa pagkakabitay sa Diyos. He is out of fellowship. Therefore, he is going to experience these three kinds of death. Now, ato kang giingnan nga, the more Bible doctrine you learn, the more you think of God. Gusto? Masamot yun ang imong kanunay yung paguna-una bahin sa Diyos. The more you think of God, believers are mandated to think the thinking of God. Saan mo na makita ang versikulo? 1 Corinthians 2:16. Now, so to show our love to God, saan man nato? Pagpakita, pagpadayag sa atong gugma ngadto sa Dios. We have to set the right priority. Unsa man ang right priority yun? God and His Word. In fact, God and His Word, mao ni two immutables. Wa na'y pagkausap that will last forever. God and His Word. Unsa may isulti sa pulong sa Dios? Nga, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Now, ang turugod sa Colosas 3, versikulo 3, nagaingon kini, for ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Kining dead, for ye are dead, that is the positional truth. Dead to sin. Baptism of the Holy Spirit po ni, nga na dugtong na hiusa ka kang Ginoo Jesucristo nga imong manluluwa hangtod. Now all of these things are made possible only by the grace of God. Ang grasya ra gyud sa Dios mo naga himo niini, which includes sa atong pagkabanhaw niya, because God will raise us believers up. He will raise us up. Remember, being in union with Christ, positional truth, mao to'y sinugdanan, the beginning of a believer's life after salvation. Now,
usa sa mga benepisyo nga atong nadawat sa atong pagtuo kang Ginoong Kristo nga naluwas kita, ang Espiritu Santo silya ang unsay ngalan ni Visayan. Misilyo, dili kay silya. Mi timbre. God sealed every believer for eternal security. So, di ba ni? Ang tuyo niya ay sa pagtimbre kanatong mga magtutuo, this is for eternal security. Gitimbrihan ta nga nagpaila, ilhanan nga kita kanang siguro na nga dayon kini nga atong pagkinabuhi na. Just imagine. Now, numdong kanya itong usas mga kaayuhan o mga benefits nga itong dawat, itong panahon nga kita naluwas, eternal life was imputed. Eternal life. Kinabuhing dayon, giisip ngadto sa magtutuo once and for all. Okay? Once a believer, always a believer. Diba nilang prinsipyo ha? Once saved, always saved. But dako mang yung trahedya that so many believers just take these things for granted. Wa man gyud nila ni hatagig dakong gibugaton. Wala. Murag tapaw lang yun ang ilang pagkakristohanon. It's really tragic. Well, tinuyuan mo po silang buot. Basta, it's a matter of choice. Now, one reason nga they just neglect and take these things for granted, unsa, is because they have wrong priorities in life. Sayop, mga pasiuna. Thus, ang ilang pagtuo is not increased. Wow. Romans 10:17, hinunod ka ba? Wala man sila pagtuon sa pulong sa Diyos. Now, naamanan sa 1 John chapter 5, verses 11 to 12, eternal life is in the Son of God. So he that hath the Son of God hath life. He that hath not the Son hath not life. Klaro man na. Now, Episo 1:4. God has chosen us. Gipili ta sa Dios. In Him, before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Elected. Chosen. Now, we face the big V. Namdong ka sa big V? Volition. Muatubang ta sa dakong litra nga V, volition, every moment of every day. With that freedom, uban niya ng maong kagawasan sa pagpili. Goes responsibility. Basta, na mo na. Nahuginis balaod sa tulubagon sa atong kabubuton. The law of volitional responsibility. Now, okay. Ang usa ka magtutuo nga nagpadayon sa iyang pagkakarnal, cosmic nga believer, he becomes an enemy of the cross. Kaya reversionista naman siya. Ning reverse, ning kanang about face sa iyang kinabuhing Kristohanon. Mi U-turn. Nunta. Nanos Pilipos 3:18. So you become an enemy of the cross. Enemy of God. Reversionist gyapon. Hater of God. Tungod siyang pagka-reversionist. Double-minded, nagaliyok-liyok, dalirang mailad. Kining double-minded, James 4:8. Hindi niya gitawag pagin siya nga higala sa kanang
sayawa, friend of the devil. 1 John 3:8. Apan kita nga mga magtutuo timan we have been crucified with Christ. Galatians 2:20. O kita nagakinabuhi na pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa atong makita. 2 Corinthians 5:7. 2 Timothy 2:11 po nagaingon, if we be dead with Him, we shall also live with Him. Tataw kayo ka na nga nagaingon nga. Kung kita namatay uban kaniya, kita magakinabuhi usab uban kaniya. Romans 6:8, we will also live with Him. Now, as we move on in our spiritual life, na ato'y maatubang o kanang matagbuan nga mga ingnon ta occupational hazards sama pananglitan sa imong kanang liskuhag butan sa pag-react ba pag imong pagka-distracted nya mahog ka na o gitawag og frantic search for happiness kinuan na magkas matuod tinuod nga matang sa kalipay nga iya sa Dios. Once we become carnal, kita mga magtutuo sa dihang kita mag-carnal. Tungod kay na unsa napildit ha sa occupational hazards nga naghahasol ka na to. Miria kita, so na distracted na ta. So kay wa naman tayo kalipay nga matuod, mangita na putagon sa matang sa kalipay pag unsa kanang pangita og mga kahilayan, kalipayon nga kalibutanon. You see, all of these things, these are occupational hazards. And as we advance spiritually sa atong pagpadayon sa pagtubo spiritualmente, we will be facing operation momentum tests. Walo ra ba yun ang momentum tests. Unsa maning walo. Mo ni itong gitawag na po ni doon na tayo memory aid nga Operation UPCHA HDP. Magkatawa tingali ng uban na nga natin mga memory aid nga mura katawanan. UPCHA, but OPTSAHDP. Walo ka momentum tests. Unsa man ni atong inganlan ni OSN mo naguna. OSN atong kinay magasasala. Mo harong ni nato, mo kanang hasol ni nato. OSN sunod ang people. Mga tao. Apel na itong mga hinigugma. Gamiton sila sa balda sa imong kinabuhing espirituhanon. People, sunod. Letter T, thought. Panghuna-huna. Disturbohon na po niya itong panghuna-huna. Sunod, S, systems. Ang mga sistema ng kalibutan na iyang satanas. Mo ni usa sa dagkong kaaway nato ning kalibutan lagi, of course dili ang kalibutan tong gilakaw-lakawan dili ang mga sistema ning kalibutan na. So mao na letra E, systems. Letra A, unsa naman arrogance complex. Mohasol din nato mo kanang tugkan tag mga pagkamapahitason. Sunod, letra H, hatred, kalagot, pagdumot na. Letra D, saan naman disaster na. Yes, mudangat ni sa magtotoo nga testingan man lagi ta. Mo testing ni natong kanang disaster
mga katalagman. Okay? Ato ning expound later. Letra D, unsa naman? Umoto, disaster. Unya letra P. Unsa man ang letra P? Prosperity. Kauswagan. O kini usa sa mga kanang occupational hazard. O usa kini sa momentum test. Testingan lagi kita. Pa uswagon kita ka. Masinso ka na. Wana. Nara, testingan ka man lagi unsa man mo padayon ka ba sa mong espirituhanong kinabuhi while you are prospered. O kanang biyaan lang nimo ang imong espirituhanong kinabuhi. Na it's a matter of choice gyapon. Kita nimo? So as a review, mao ni ang 8 momentum test. OSN, people, thought, systems, arrogance, hatred, disaster, prosperity. So, thus, every believer faces phase 2, believer time of God's plan. Kita karon, nagatubang ta. So therefore, usa sa paagi nga gisangkap sa Dios kana tumaw nga, we should set our mind on those things that are above. Colossians 3:1, balik na punta. Unya verse 2, a believer either continues to set his mind on things above or on things below. Set your mind, phroneo, meaning to keep on giving serious concern. Una na pag-ayo. So, dinhi ato ipadayo ni hugma. Napay daghan pag-ayong mga punto sa doktrina ng atong pag-isbutan dinhi. Mag-ambot na. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining laing higayon nga among gipahimuslan, imong grasya. Grasya kining among Bible study nga diin among pagkaon ng among kalag niini aron sa ingon niya na magatubo ngadto sa iyang pagkahamtong na espirituano. Salamat o Diyos, dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon ini among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.